Nanapo ko diri sa kusina, no? Dili magsugba og bulad pero magbatang og butter diri sa kalaha. Kurat kanilang kalaha mga bayot kay garang-garang parehas akong dagway ba. Nakakita po ko ginaani-inaning kulura kaniadto mga bayot na pero ihaplas na mo to sa muwang saging ug maginanggang na. Pero apresyo mga bayot murag mahal-mahal ni kaysa adto. Magluto na kung sudan-sudan nila diri karon mga bayot kay di man isla mangaon mga bayot og magtusno og asin. Mao nang ako naning ipang bukha diri mga bayot ang gibutangan ako og turmeric powder durog nga paminta ug asin mga bayot dayon ako naning ibutang diri sa kalaha kay init-init naman. Mo ni ginatawag mga bayot og sudan-sudan diri mga bayot no ang steak kaniadto sa mua mga bayot stick ba mga bayot sa mua kaniadto mga bayot ibunal sa pisara sa mga maestra og dili ibunal na imong kakamutan. Pero diri mga bayot himo na nilag sudan. Mora din kaniya ko giluto mga bayot no kay humana na migsab-sab sa kung ugangan aning mga og dili ni siya utanon lawog gid tawon eh. Mo na nga mga tao diri mga bayot nasa tikod mga bayot hamis wa gid tayo bugas-bugas way talumto mga bayot kay hasta nguyana mga bayot apilo na lagkaon. Kinsa magutaong germs din nga mutapot mga bayot o nga daghan man kaayong mga green ni diri nga kung ipang butang-butang. Mo ni ginatawag nila salad-salad no. Dili mapultag na ilang kinaon mga bayot og wagin na sila mga salad-salad kay butas lamisa bahala unsa nang salaraw di na nimo lutoon dira basta kay gutad-gutaron lang nimo na dira butangan nimo na din ha og olive oil mga bayot din butangan nimo na dira seasoning wa na salad na. Abtag pipila ka minuto mga bayot wa na ako nang gibalin ning ako ang gigamagama diri nga kalanon. Among kalha kaniadto mga bayot dili na ni no. Unya ang kulor-kulor pag ito among kalha mga bayot pares ka kulor sa kuwang nawong ba ug way liha gid taon mga bayot di gid tawon mahamis. Diri ra man pud ko nakaluto-luto ani mga bayot pag tungtong na nako diri sa planeta nga kuwang napuy-an mga bayot kay kaniadto sa mua mga bayot ug naman gani mi karne mga bayot makapangambit mi